Nabawi sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo ang mukapin sa 150 ka mga mahalong cellphone gikan sa usa ka cell shop nga giingong bagsakan sa mga kinuha nga cellphone. Sayrantang detalye sa report ni Alan Domingo. Gisulod sa kapulisan ang usa ka cell shop sa Maydan, Leon Kilat, dihang nakumpirmar nila nga naa didto gidala ang mga nawagtang nga cellphone. Base usab kini sa gipadangat nga reklamo sa usa ka babaeng estudyante kinsa nawala ang iyahang iOS 15 nga cellphone atol sa sinulog. Na-trace niya ang nahimutangan sa cellphone pinaagi sa special feature sa iyang unit ug natumbok ang dapit nga mausay nagtultol sa mga otoridad. Positive ang resulta, di nabawi ang cellphone sa dalaga. Gikumpirma sa barangay official sa Pahina Sentral nga daghan kaayo sila og nadawat nga reklamo sa pagpanguot og cellphone ilabi na sa mga kalihukan sa sinulog. Thankful kay tanan jud as in kay kasab-an ako tibok na akong pamilya kay danghag ko kay kog naong. iPhone 15. Sunod-sunod na magud ang reklamo sa barangay. Daghang mga iPhone na wala, especially sa pagsinulog. So sila si Sir Elanan, salamat na niya. Nangusog yun sila niya. Kasagaran yun itudlo sa tracking kaning dapita. Atol sa operasyon, adunay nadakpan sa mga otoridad nga nalambigit sa modus. Nasayran nga 95% sa mga nabawi nga cellphone, mga iOS model. Gidala kini sa buhatan sa Cebu City Police Office, diin gilatag aron mailhan ang mga nanag-iya sa butang. Mga kapuso, kini ang mga cellphone nga na-recover sa ato ang kapulisan sa Dakbayan atol sa ilang operation. So gilatag ni more than 100 cellphones ang gilatag karon dinhi unya open ni alang sa identification sa mga tag-iya nga nangawagtangan og cellphone atol sa sinulog or even pre-sinulog activities. Kini perting pagkadaghan ng cellphone nga nagpaabot sa mga tag-iya nga maklaim nila. Midag sa mga tao nga nangawad-an og cellphone diin kadaghanan kanila atol sa mga kalihukan sa sinulog. Kining lalaki nagkantidad og 87,000 pesos ang iyang cellphone kinsa dako kaayo og pasalamat sa kapulisan nga nagkuha na niya og balik ang iyang butang. Mili ko sinulog shirts. Then gidasmagan ko mga 3 to 4 persons. Naibong ko after ato ni kalit kagana kong bulsa. Yan nawala na dayon. Kining usa nakaginhawa diin nabawi ang cellphone kay naa didto ang iyang e-wallet ug ang transaksyon sa iyang gitrabahoan nga establishmento. Pag abot na ko sa mapinte, wala na ako masakpan akong cellphone pag anad. Lalo morning pansang gisuot niya, lalo mo nigbulos na ba? Wa ko bantay nakuha siya. Giklaro ni Police Colonel George Ilanan, ang OIC Director sa Cebu City Police Office, nga kauban nila ang mga abogado sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO sa operasyon tungod kay nasutaw sab nila nga walay business permit ang cell shop og nalambigit usab kini sa illegal nga kalihukan. Pagkahuman yun sa sinulog, ang akong yung unang instruction ko, nakahinumdom mo, crime prevention man ta, pero after, kung di yun na ito mapugnan ng krimen, ato yung ikuha na ito, 100%, masolve yun kung naang yung mahitabo. So, Giimbisigahan na sa kapulisan ang tag-iya sa cell shop kinsa gawa sa kalapasan sa anti-fencing law, posibleng mag-atubang pakiniuglaing mga kaso. Nasayran sa mga otoridad nga gipamaligya lang sa mga kawatan ug tag 5,000 pesos ang ilang mga makuha nga cellphone. Kaganihang buntag, aduna nay kapin sa 50 ka mga cellphone ang naila sa mga biktima. dili ni siya ingon nga claim dayon. Kuan sila affidavit sa kay part of our kuan sa naghagot nga mo manakop, hagot ta makuha ni cellphone. Amo sa silang gihangyo nga mo file ta og kaso. Total ibalik na mangyapon nila cellphone. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.